Ga-arf-arf na po ng buanga, oh. Ikaw ba? Ikaw naman na si arf-arf ng buanga ka. Gadawang pula magdinason ka tinuod ng magkahadlo kay kagapang mga nat ka. Unsa man? Saman. Gadawang magtinuod kang dinosaur. Dili man ka tinuod ka. Tinuod man gyud ko? Ilom! Arf-arf karong masumbago na ko na mong nawong runog. Unsa man nang wala man ko gilabot nimo? Wala gahilabat pag pero hapit may atakihan ni mo gahapon at lanat kang buanga kang gadahong magtinuod ng dinosaur imong giladala. Gaya gadula-dula ra po ko. Ang lami akayo ah. Nanawungan ni mo na ron. Arf-arf man karon og. Kuya ra man ka. Lami akayo ko ni mo nung tagtaan ko na kay magkadto kay na. Mama na imo ba din ay magabot man ka? Tagtaan na ba? Kuya ayaw ba? Kapag pa na ko ang dinosaur mo. Tagtaan na ba? Tagtaan na. Tagtaan na. Tagtaan na. Tagtaan na. Sumago na ko na. Tagtaan na ba? Arf karon buanga ka. Otro pakita na akong buanga ka. Di ba kay tiradurong ko na akong apil ani mong dinosaur buanga ka. Tekang. Ya, biglang tikbalang ka. Gahapon na makasigig panganlok. Kaya nalawag ba rin ko nimo? Nalibang ko ato gahapon nimo kung yadog-yadog yung masa nga. Ay, sigaw! Ikaw gahapon ako galagot nimo kanimo tikbalang tikbalang. Ako ba na kung dinosaur? Maguba mamay mong kung hadlokon. Hadlok ba rin ko nimo? Ano? Unsa man dito mong kabuang gahapon? Maguba ko dinosaur. Kanang may nakaingon gahapon. Siya man ka. Wala ko kapangilo ato ko na nimong dinosaur. Ikagalan ko ato mga tao ato kay wa ko pangilo ko. Ay, maguba ako dinosaur. Maguba na ron ka. Ayaw kay maguba ako dinosaur. Agay! Agay! Ay! Bakit? Kana yung pagkadukado, pagkadawat ng mga tao, ha? Ako na na, huwag din kayo sa mga. Nakakaya akong kaya na kayo, ha? Ako na yung pat niya. Ayaw! Tunggo ang pat yun. Bakit ko, takayon ang yung kalaki gahapon, ha? Wala yung arp-arp ng dinosaur? Ayaw pa nga! Ano mga? Ari, ito bang? Ari, ito bang? Wala akong dinosaur! Ano yung bike,